Pusaka Adlaw, si Lady C kay may adto sa Galleria Garden para sa usa ka importanteng misyon. Ug sa kini nga misyon, madiskubrehan niya ang usa ka buta nga dugay na niyang gipangita. Hala, mao mi tay gana. Mao na nga gianon sa akong gipangita. Malabang na ko diha. Ug sa iyang paglabang, nagbantay-bantay siya kay Basil adunay daotan nga muatake niya. Unday tao dili. Nadala sa kusong misyon na abinakidulikado ng lugar. Ug sa iyang pagpadayo, misunod siya sa kinatumyan sa hardin ug adto niya madiskubrehan ang kamatuoran. Nagbaan ko ng lugar. Unsa ka lang? Ay, mo mo ng lugar. Oo, naman dira kong ipangita. Sa maong lugar, kay adunay tulo ka podyum. Ug ang tunga nga podyum naa didto nahimutang ang pulong sa Dios. Giablihan ni Lady C ang Biblia ug didto nabasahan niya ang pulong sa Dios sa Roma 6:23 nga nagaingon, kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Apan ang walay bayad nga hatag sa Dios mao ang kinabuhi nga walay katapusan nga anaa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Grabe ra na ko kung kasasala. Grabe jud ya ang pagigug mas sa Ginoo nako. Namatay gid siya para nako. Tungod ni Kristo nakabaton ko kaluwasan ug kinabuhi walay katapusan. Sa katong higayuna, giablihan sa Dios ang kasing-kasing ni Lady Z ug ang Espiritu Santo misulod sa iyang kinabuhi. Lord, pasalo ako sa akong mga sala. Gidawat ikaw, Jesus Kristo, isip akong Ginoo ug mangluluwas. Sa katong hitabua, may barug siya ug milakaw puno sa presensya sa Dios ug kapasayluhan. May kaisog na siya sa pagatubang sa unsa mang suliran sa kinabuhi ug sa pagsangyaw sa maayong balita na iyang nadungog. Nasayra na dyan ako ang kamatuoran. Ako na isolte sa akong mga pailam, especially sa akong mga pangyayari. Sukad adto, human nga nailhan ni Lady C atong Ginoong Hesukristo nga naa sa Biblia, nawala na ang iyang mga kahadlok ug kabalaka sa kalibutan tungod sa kaluwasan nga iyang nadawat. Ang pulong sa Dios maoy nahimong inspirasyon ni Lady C para makapadayon sa iyang misyon isip usa ka manananggo. Maayong buntag. Ako ang inyong igsuon nga si Rod Cabatas Jr., usa ka ministro sa Ebanghelyo ni Kristo, ug usa usab ka direktor sa Gloria Productions. Ubanik ko ninyo ug atong hisgutan ang pulong sa Dios. Ug ato usab pagahisgutan ang Seal of the Prayer Warrior. Jesus.
ng mingsuway nga mukuha sa Seal of the Prayer Warrior. Ug usa na niini kini si Madam Cordon nga mingsuway og labang sa maong taytayan. Apan kay tungod dili mao ang iyang kasing-kasing sa pagkuha si Silio, nahitabo nga nasa agdahin noon siya sa maong lugar. Hindi kita ang mabalaka kay ingon si Madam Cordon kay nagagawas sa gihapon dito ng tapita. Ang laing mananangka nga ning suway o kuha sa Silio kay kini si Wafir. Kung asa, ning hagit siya o sangka sa usa ka panggihitang mananangka aron makuha ang Silio. Nari po kaya kukuha ko ng Silio. Aron makuha ni mo ang Silio, kay nanglan ka makigsangka ka na ako. Lupiga ako. Apanong malupig di ka, mahimo kang akong sulugoon. Huwag sa ilang panagsangka, mao kani ang mga nahitabo. Saman, kapoy na? Masa, hindi na huwag kapoy na po. Kalupig ka sa itong panagsangka. Busa lakaw, pag-insayo o balik. Og andam na ka, balika ko diri. Katong mga hitabua kay duha lamang sa mga example nga mga mananangka o mga tao nga gusto mo kuha sa Seal of the Prayer Warrior. Apan usa lamang kabuk mananangka ang successful nga kuha sa Seal of the Prayer Warrior, walay lain kundi si Corazon. Mao kini si Corazon. Ug ato na masaksihan kung giunsa niya kuha ang Seal of the Prayer Warrior.